Kuha na guys,ag-update ko sa mga ipangbati ako na pag-aho, kabuhi siguro sila hanggang si Major, inaadyo na, naanak sinaglamon no. Kan na, okay na siya guys, may problema. Ja, daghang salamat dahil sa naghatag daning tila kang Ate Bit Gabs di ay nga nasa Dubai. Salamat kaazo sa tila. Dito pa ni Cebu na naghatag na. Indonesia 3-in-1 nga tester. Mano-mano. Di na kinanglag kwarta. Imbintong Pinoy. Sa ganahan na magpakabit guys, ari lang man dari Og sa namoy ingon ana sa gabi astig inyong motor. sa gabi ko no astig sa motor kay nagblink-blink para Pasko. Okay. Hi guys, good morning guys. Good morning guys. Karon di ay buntaga magkahiday ko gahong gamitin sa panglaw. Kaya may daghang tila dari nga hinatag sa mga taga Cebu. At daghang kagalingon. Ay may nakagang hawak 34 na. 34 hawak. Ang baton guys, short. Sa patasan, kandakas agwis 24. Jawa. Ito guys. Dosi ako tas dosi. Gusto ko sexy. Kaya guys, ako rada na mag-cut. Dapat sa paa. Mura man na guys, o crooks. Banti. So, mga paa. Banti na. So, mura na yung sukod. Wiz. Hips di ay. Yan kayo na yung gadapin sa amput. Na guys, mga niyagtila na. Panawala manin dyan ah. Kuan dito guys. Pang summer naman ni siya nga kuan. Matila. Salamat sa naghatag dani. Natag din ni kuan. Bit jobs. Na nasa kuan na inaso. Di pa ni Cebu. Dito pa ni Cebu ni sa gihatag na. Salamat kaayo kang dyan na kaukaw. Dere guys, magkonsa ko guys. Wanay pattern dito na dito ay na wanay pattern kay natira ni nga kuan. Pinto. Dito sa yung katindaan. Ay tao. Nani. Oy, dali ka. Dali ka. Labas ako niya. Nab. Ako rin. Labas niya ako eh. Ha? Paglagi yan. Guys, sa mga nakungkat diya, mo nisdag ka ng kuan. Box season na. Explain ko karon. Ang box season dati kadug ka ng pagkat sa para sa mapot. Mapakita ganina guys pagkuan, pagkat sa back. Sanjaray na explain naman na hanjay nagman na nagtahi.
Ja guys, ang mga ipabot-abot ko din mystery box niya abot na gazet dia. Ja. Ag sud di ay headset, ja na isa dan nga install pa sa kani mura man. 50 pesos pala. 50 pesos. 59. 59 pesos ra guys sa ana. Hagi na lang. Headset. Sa ni pagbutang ani. Kaning cellphone man na. Na, butang cellphone diha ana. Ah, Ja, may butangan ni microphone ani kakakanta. daw di unsaon lagi pag-adapt. Bawo saan pag-adapt? Saan ba pagpatindog ana? Di man ni patindog kay sa cellphone man na. Nya Kuasa. Cellphone ito na nga na tao dari. ay klaro niya asa lagi na ibutang kanin sa may gamit ani. Na ka na si Ja. Kana. Ye, libuta. Ay, Na si Ja. di kani siya diha. Kare, dapat di asa. Diha na sa. Di atur are siguro dari. Asa may ibutang na? Sige, sige. Adik. Di dari mangguna siya oh. Bino ang Shopee oy. Bino ano ni. Nailak anak di ay trade. Kapang vlog man hinuna. Agkare. Kasaan ka kangan. Tao saan? Asa na ibutang? Ano siguro? Ah, matuyok ni. Dili. Makalibog man. Di kani dai kani. Kana. Kana si Zara rin. Kana na, kana. Kare, kana ba? Na Siguro. Lagi. kato mo di man oh. Hindi masarado? Kani may iyang Paris oh. Sige, sara ko no. Oh, yung may iyang Paris. Oh. Hindi. Kani May taas. Kare butang nga nag-mic rin. nya asa na ibutang nimo. Wow. Abri man di, ha? Mo ni ilang giana gud oh. Ang kana gaana oh. Oh. Na, ayun. Asa mang Abri man na. Asa? Lama. Naluag. mo lagi akong buti sa sa Wow, umang saan na paggamit ana. paggamit. Nagkari cellphone. Butang nga naman din cellphone. Butangan na nag-cellphone so kani siya ana ra na diha. Nya. Ang cellphone nagbarag. Guys, tripod di ay. Tripod. Na dayon. All. Pudya sa adjust. Makadag baka ng cellphone, di baka mahagbong. Aligwin man. Itaas. Na dayon. Cellphone. Nara guys, ang mystery box. Tripod di ay si Ja. Anak din siya oh, anak-anak. Dahil tawarin ko ng cellphone, di ba mahagbong? Okay, manat man na. Di matuwad. Sige, nala ko'y tripod. Pwede pa doko. Pwede. Oh, ano, anak. Oh. Pwede po ito. Ako gisurti di ay. Ako gisurti ni. Ako gisurti. Tripod. Ni, buboy. Anda guys, matunag. Kuhan ako, nagsugod-sugod pa ko ka ng katlagas katong hang gihanda para sa pagkatuna mo og at tumi og panglaw pohon-pohon. Sunod simana. Handa. Kuha na guys, agapit ko sa mga ipangbati ako na pag-aho. Kabuhi siguro sinahagag si Marjorie. Naadyo na, nagsinaglamon no. Kan-kaan na. Okay na siya guys. May problema. Wala magluja. Kundi guys, naradi ko ipakita ninyo ang mga inventong Mario. Dahang video guys. Sa kanang ganahan po kay arong sana sa di makamao mangyana. Pwede raman mong tanaw. Isa ka na ma-invento guys sa mga ganahan. Di pod mo kuan mo patawad og mga suga. Anja ka nang magpatisting mo na nga pundi na mga parts sa motor di ay napot sa jagin binto
para sa motor. Ja pwede pud 4 wheels. Sa anin sa danahan ako sa gibin to guys nga. So itong mag-blink-blink ba parang Pasko sa mga patichoy sa mga motor, sa mga batanin. Ja pwede ko pag matiguang na. Nasa inyo na anak guys, ja na po sa tester. Ja. Sa video na tester makita mo giyon sa pagbuhat or para asa sa testing sa mga motor. Basta kay tanaw lang niyo guys sa video karon na hang ipakita ninyo. Oh, ja. Salamat ninyong tanan din nga mga mamidya sa kanang iri sa among mga vlog. Sa guys, maro to tanaw niyo hang mga tanaw niyo hang ipakita niyo karon nga video sa katong suga nga dyan gimbinto pwede o katupang tester lagi siya sa mga sa bato CDI sa to boy. Tester sa CDI kung sa to. CDI coil. Oh, CDI og coil nda. Tanaw lang man to kanang video nga ang isunod ni karon sa hang vlog. Dani sang video tanaw lang man ninyo guys. Okay. Kani siya mo ni ang 3-in-1 tester. Paano unsaon pag-testing sa CDI nga 4-pin o CDI nga 5-pin or ignition coil daot na ba og dili og ang pulser. Mo ni pulser, ignition coil, 4-pin CDI, 5-pin CDI. Mo ni 5-pin CDI, kani mo ni 4-pin CDI. Ang 4-pin CDI nga Lifan 110 mo ni ang battery operated. Mo ni siya battery operated. So karon kaning tester kani 5-pin, kani 4-pin. Ako ipakita sa inyo ha na kani siya tanan good, kuryente good. Kani boya tanawag nabay kuryente boya. I-on ako ni. Kita ang kuryente. Idol yun boy, ta kana. Na, ang utak pa na. Makita ba dia? No, kita. So ibig sabihin nga good ang CDI. Atong ilisan siya og CDI nga 4-pin, maila na to kung daot ba siya o dili. Press ani. Akong ikabit. Okay. Kita ninyo. Walay function. So ibig sabihin kani siya sira. Duha mo to kuan go. Sira ni siya, sira. So ibalik na to ning 4-pin CDI. Ato ibalik ha, tanawa ha. Okay. Naay kuryente. So karon dire ma-testing na nato ang CDI kung daot og dili. 4-pin o 5-pin o kaning ignition coil. Kaning ignition coil ug namoy pa-testing at ignition coil. Ato ning tangtangon ilisan nato sa inyong ignition coil. Pag ona ko sa akong pulser nga dili siya mo kuryente, press ana, ibig sabihin sira ni siya. So karon ang kani siya pwede ta mo testing ani og sira og dili katong kinsay gusto magpa-testing pero kani siya kani good. Makita ninyo. Naay kuryente. So kani siya ignition coil, kani pod siya mao ni ang pulser. So kung magpa-testing mo sa pulser ninyo daot ba o dili ato ning tanggalon, i-ilis natong inyo. Pag ana nato nga dili mo siga, ibig sabihin ang inyong pulser sunog na. Ang ignition coil pag ana nato nga di na mo siga, so sunog na. Ang inyong CDI pag ana nato nga di na mo siga, sunog na. Mo ni siya 3-in-1 nga tester. Mano-mano. Di na kinanglag kwarta. Imbintong Pinoy. Ja guys, napasay ipakita ninyo nga suga pud sa mga
motor, kasi ganahan magpatwichoy lagi dag mga motor. Tanaw po ninyo guys kung saan ninyo sa ganahan magpataod. Nara diri sa puro tres kan tagap guys. Kani pataan po ninyo kung saan ni. Video naman din ha. Okay na. Ah, Ha? Kani siya imbento ni sa mga LED nga pwede mag straight ang suga, pwede po mag blink. Ang gamiton ra kaning ang gamiton kanirang flash relay o switch nga domino. Ang atong gamiton kaning suga nga LED. nga may lidi ka na. LED kani siya. Ay, lidi ko na nga saga guys. So karon para mag-blink ni siya gamitan natong relay. Kuan ra ni siya ang atong domino three-way switch. Ya kinanglan lang ta mo produce ta og 12 volts. Parehaan eh. Ya ang kaning LED nato polarity man ni siya negative to negative. Example. Di nakakurente? Kaniya ground sa 12 volts 12 volts katapos gamitan nato og relay kaning relay flasher relay i-connect nato diri sa domino. Okay, nasa domino. Ang common sa domino, ang brown 1, ang black 2, ang common blue. So kani kinanglan ta mo produce ta og positive. Kani siya positive gikan ni sa battery. Battery ra rin na tanan. Gikan ni siya sa battery. Gikan battery ko no di ay. Okay, gikan ni siya sa battery. Karon ang kaning 2 ibutang nato kun ni siya diri sa battery. Butang nato sa battery. Okay. Katapos naatay sobrang usa ka wire kaning blue mo ni ang pinaka common aning domino. Ibutang nato diri sa polarity diri sa mga LED sa red. Siga na lagi. Siga na o wala pa. Ato ibutang nga sa LED. Okay, na-install na. So karon mo testing ta og pasiga nga gamit ang LED nga magbi-blink dahil sa tungod aning relay. Una, straight. Siga na guys. Straight Kita mo guys, siga na igot sa ko na. So i-off na to. I-blink diri na ta mo pindot sa to. Okay. Naana mo LED nagbi-blink pa. Bisag unsang kulay inyong gusto available kung naamoy nga LED, pwede nyo buhaton inanig sa gamit lang mo o domino switch o flasher relay. Dayon 12 volts ito supply. Okay, off na to. Straight light. Okay. Walang blink. Walay blink na siya. Dayon i-blink na to. Pinduton lang ning to. Ikaw rin, minto ana? Siyempre. Bintong Pinoy. Siya nagminto na na. Pwede na ipatawad sa mga motor. Muna ato ipatawad. Nana ko'y customer ani. Nagpatawad. Ganiha. Guys, so. Okay. Kaya naman mo tari sa kuan. Kantugup guys na ato sa atong front. Nara guys na. Nara. Sige, pa-blink-blink sa. Masaya nga na. Kana siya nagbi-blink nga LED. Ja. Atong i-off. Dayon standby straight nga kuan ilaw suga nga way blink. Pinduton ang 1. Hoy, video ko guys, sara inventong Pinoy ko nun eh. Dayon gusto niyo i-blink para astig inyong motor, pinduton ang 2. Okay. Murag Pasko. Blink-blink. Dahil sa ganahan na
kapit guys, ari lang man Og dari sa namoy ingon ana sa gabi astig inyong motor. kagabi ko nastig sa motor kay nagblink-blink para Pasko. Okay.